Eh, nano din nga po yun din eh. Tagpilang taho ke. Ay, 5 Gs, 20 aki. Pwede 5. Pwede ba? Unsa magkaki nahubog? Samis kayo, ayaw man ta mahubog eh. Sure, Magdalag ba? Kaki. Sige. Mura lagi kag hubog. Hindi, kuyugan mo ko nilaki. Oh. Nahin kuyog na ko. Kaya nakainom jud ka. Ay, di na di ko kayo naman. Unsa man nakainom ka or wala ka nakainom? Eh, Togi, togi. baso na mo ki. Kailan nabitaw ka na ako? 5 lang ki. Baso na mo be. Ate, kay kog baso te. Kada gula kog tubig anak ki. Soya mangune ki. Na. Mga yun na ki. Hala, naguna siguro kag inom no, mango na nahurot imong taho. Lagi. Lagi na magkuna. Kata kaglabay na kuha kay makapisig ang bata ni wagi. Uy tataw. Alang tubig na mo kuan ba? Tata ka pamisig ko. Asa? Nakay tao wagi mo. Wala. Ay, tayo nga gigod. Tira ki oh. Sana mo ko sa akong gikuanan. Di mo sa mas uban. Dogay na ako manindahay. Tata kaglabay oh, tata ko ano na. Mas dahil ang bata ano ko ano? Ada. Palit. Nasago. Oh, bayad daw. Tinay sago. Bubog. Oh. Sigong saki. Tama ka na ako tinay. Yung tatasingin. Uy, daghan na kay imong 5 ki. Ba, sinakana ki. Ang kaki. Guys, to dai. Ah, nasa rin kay tigda og straw. Dai. Hoy. Hoy. Toma. Hubog. Okay, oh, bayad eh. Lamat ke. Ini to man din imong taho ke. Lamat ke. Ay di. Uy. Yung mga kita na ibot ako. Punta na din.